DXDC Radyoman Report. Nibilin og sobra 1 billion pesos kada damyo sa agrikultura ug infrastruktura sa Davao del Norte ang Trough of Low Pressure Area kun LPA. Mato ni Davao del Norte Governor Edwin Hubahib, 60% sa ilang probinsya ang apektado sa kalamidad. Sumala niini 700,000 ang mga biktima sa baha ug landslide sa entero probinsya ug 8 ang patay. Nagrabihan ang portion sa Tagum City, Panabo, Intero Carmen ug Duhali, parte sa Asuncion, Santo Tomas ug Kapalong. Gibutyag sa gobernador adunay kakulangon gayud sa supply sa pagkaon nga mo'y immediate nga need sa mga katawhan ug ang ilang gipangayo karon sa national government. As of now, immediate assistance tanan ang atong gihimo. Kay siyempre walay pagkaon ang atong mga constituents, walay supply sa pagkaon. Kaya kanagid ang priority nato sa province nga walay mga kaigsunan nato nga taga Davao del Norte nga magutuman. So mao na atong gihimo operasyon sa pagkaon o mga food pack sa distribution. Kasama mo sa balita o serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ganita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.